Kristiano Pablo, and welcome back to my channel. So, before we start, magkon sa storya sa takajut lang yung mga mga time like, before mag-start yung video, storya sa ta. So, it starts sa kanang the reason why I taas chika nga time nung wala na ako nagkuan kanang constant bitaw nga mag-upload ko content sa akong channel. It's because I'm planning kung sa akong mga content next year, okay? Sinabutan na ako'y next nga video, ako nang buhaton nga video kung sa akong mga plano this coming year. So, speaking this coming year, na ako'y mga muna itong hisgutan karon sa atong video no nga kada mga year end bitaw nga mga binuhatan, year end nga mga trends ina nga makapungot day nga maka-stress day nga wako kasabot day. Ato na hisgutan karon kay wala jud kasabot day kay sa kalibutan day dagang kay mo tangkilik ana day. Like, day, oh my god day. So let's get right into the video. So first na to nga hisgutan is kanin ba mga farewell greetings na bitaw ka be good to me 2020 thank you for being part of my 2019, bye 2019, welcome 2020. Hala day ko na day nagkuan ko day na stress ko na day ambot lang day wudyo ko sabot day ambot day awat lang dyan, wako kasabot dito yung dagang kamutang pili ka ng mga inanang mga trends gud nga kasabot yun sa una pagid na wagi na siya sa usa gud nga year end bitaw happy till year bitaw mga humang tuig dili magawas sa mga inana bitaw nga mga long message na chuchu paghilom ay wagi lami kani bonus ni nga kuan nya kanang dili siya sa year end man kan pagsugod pagsugod sa tuig 2020 so 2020 upload picture na yon na simbahan yan ana today caption na yon ang caption kay 1 out of 365 muna na mag-post pag taga-adlaw ulo matingaw na lang ta sunod yung wala nag-post day ay kung ano day pagka na yun naglagot ko na. Okay, next na to nga next na to hisgutan kay kaning nga chain message kani connect lang man po siya atong isa pod katong gauna chain message ni kani mga chain message maglagot yan mga chain message yun kay maglagot siya pa ni mga chain messages kay grabe like ukasabot like famous kasi sila day like, ukasabot day nauso na sila day nga sa messenger inbox ni mo day kay puro na to mga mga pictures mga message nga tag-asa ug ka man kailangan basahon kay kung dili mo basahon day ambot ng day inyo kag kung kaya ka snap ka day iyon ka nga delete the friends pan ba daw nang sapol hindi mo basahon, maigurin yung isin, baga maingon di ka, hala, dulali ko niya gipasahan, anang as chain message, ulali ko niya gipasahan, basi, na-hurt ka niya, oh my gosh. Pagilam! Lamig dyan. Napa ko ipapas, good. Kanin mga chain messages pod, kanin chain messages, napo na siya sa Facebook, ng mga status dira, swerte daw dahil, repost this if you don't want to have bad luck for 5 years. Hala day! Sabok day! Sabo na yun ang kwarta. Mag-post ng picture, yan kuan nilang i-post Facebook, kung pag-post yung Facebook na yun, picture yung kanay kwarta day, ganun gikas bangko day. Kapag kami i-post to day, yung dito nga, swerte ang madadaanan nito. Check char, hilong day, kung kuan na day. At kung yung biglag yun na. Gagot yun ko na. Next na Next na sunod. Sunod. Simbang gabi daw. Simbang gabi. Yung pagkaman. Di ba na magsimbang gabi man lag naman di ay. Suot pa din sa krasunis day. Menanggap sa inahan. Ma'am, ganito ko ma'am. Magsimbang gabi may mas akong friends. Friends ko no. Pagkaman, uyab kauban. Di ba kung magipailayro sa inahan. Pagkaman, magkuaman di ay sila. Manlaag. Mag-inom day.
Day, yun ang kakuan, day. Kasi po, day, mag-miss na di ganyo, day. Di pagaman, di naman gidi manimba gidi ang tuyo dito, day. Magtitig sa uyab, day. Magtapan sila, day. Mag-ana-ana, day. Ana-ana, day. Mag-ana, bing-labing din. So, simbahan, day. Lawag kayo. Pangwa nyo. Putlo mo ni Wintel, day. Gat na. Lagot yung good. Na! Last. Last na yun. Last na. Basa ta. Panin ko yung basa. Panin ko yung basa. Lagot yung good. Sanay sunod. Kanay manaygon. Karon kay Pasko man jud ron. Kanay manaygon. Yan napamanggid mo mo apas og New Year gyud kanay mga manaygon. Lagot yung mga manaygon. May bagong pag-asa. Ni apas jud napa nanaygon. Tara. Wala lagi. Rekwarta. Sabot. Sige, mamanaygon man gud pare-pareha gud. Bagong pag-asa ng puso. Dani nga. Bituin. Wala lagi kwarta. Kasabot. Alam mo. Tara yan ta. Caroling. Nagkuhan lagi manay kung pare-pareho kanta. Magang may wala kwarta di kasabot. Tagad lang. Inagwala lagi di kasabot. Lagot yung amo, di mo kasabot. Lagot yung kamo. Ito po may upog. Naigon din mo diri kanang nindot nga kuan. Katong ato ni Agi, katong ni mga nanaygon diri gipasayog budots day. Kukuan ko na niyo diri ang lagot yung muli mo. Uy kwarta. Mas kuro ganito po. Kasabuan nyo ito. Maski piso na lang ito. Okay naman ito. Kita po yung kwarta. Di kasabot. Maglagot yung kun. Maglagot yung kun. Magtanong-tanaw din lang. Maglagot yung kun. Maglagot yung uli! Okay, muli na lagi may. Di mo kasabot. Okay ko. Muli na lagi may. Kamu, mamasko mo diri. Kami pamasko. Okay. Pasayaw mo budos, o kundi di mo hapagan. Ay, pamasko diri. Lagot yun ko. Lagot yun ko. Ginagway kwarta, di kasabot. Lagot ka eh. Tatanong mo. Otro mo manaygon nga, pare-pareho mo kanta. Magang may dala, bagong pag-asa. Ng pusa, bawat hininga, lagot kong gina. Lagot yung sunod! Sunod na naman mapag-o mga station ID EBS. Kung hindi man nyo kantahan na, balik pa rin nyo. Bagong may dala, bagong mag-asa. Na, yung lagot yung come on! Good. That's all for today's video, and if you like this video, kindly give this a big thumbs up and subscribe for more videos and click the notification bell to be notified when a new video will be uploaded. Freely comment down below and share this video to your friends, and don't forget to follow my social media accounts at Kristiano_Pablo. Again, this is Kristiano Pablo saying, ayaw problema ko na una akong sa mahimong solusyon. Smile good, dapat happy lang, diba? See you in the next video. Adios! Lagot siya ko na. Ang kukukan man kung maglagot siya ko na.